nilakaw, Brad. Uy, wala man jud ko kakitag tindahan. Uy, gutom man nabiya na ako ani. Ato dito po sis. Porting gutuman na sa nako sis. Sakit akong tiyan sis. Nya init pa kayo. Ari ta unahan li. Brad. Ikaw may rin, Brad. Ibaw naman ka nga basta musuroy ganitag probinsya, kinahanglan, doon na kita ibaw. Ano di tapas mo ba? Brad, kabantay ka, Brad. Nay nagkaon, Brad. Manghangyo ta. Gutom na kay ko, Brad. Manghangyo ta basig tagaan taan ni. O sige sis, kigutom na kayo ko sis. Kaon daw. Sayang daghan ani. Saging ay. Marvin! May saging! Hindi na mo, sa pinununan. Inasal may wa ni Brad. Ay, di lang tamang ano yan ang litson, Brad. Kay litson sa kay nagpresyo, Brad. Wow! Daghan sa kay mga ayo no. Brad, Brad, kabantay ka. Ay, dua ka. Taon na rin, malilaki. Tiyan gud. Gutom siguro na. Pwede mi mo hangyo ninyo, Brad. Hangyo sa unsa man. Nangayo unta mi saging, Brad. Gutom kayo mi, Brad. Tagsa lang mi kabuok, Brad. Sabi ko brad. Gutom na kayo brad. Tingano tagadiin mo mo. Ay lang kung pangutan nagtagadiin mi. Nasaag man gud mi gud. Mita mi tindahan diri wa man yung mga tindahan. Gutom na kay mi mo nang nihangyo mi ninyo. Na araman lay na. May dali mo taga diri. Nasaag mo. Pasensya na jud kayo nga kini rabi in taon among baon sa kong kauban. Para amo ra bagid. Brad, kagrabe naman sa ninyo, Brad. Uy, bisan nagtagsa lang mi kabuok, di jud taon mo makahatag na mo. Kadaghan ninyo og saging, oh. Na. Kinirbang saging, di ra ba gini budget para inyo. Pero biyas na niyo brad. Ay, bisag mo sa kabuok, di gyud mo gatag. Bisag magtungal lang mi. Brad. Kini laging saging, Brad. I-budget niyo. Para na mo. Dili para ninyo. Baba, Brad. Di din mo makahatag na mo, Brad. Kaya mo jaga na to saging. Gikawat atong saging! No.